Pagsaka sa kaso sa dengue sa Eastern Visayas, gikan Enero 1 hangtod sa Enero 28 natala sa DOH 8. Probinsya sa Leyte nakatala sa 10 taas nga kaso sa dengue. Ini ang unang balita ni Mark Reggie Abella. Gikan sa Enero 1 hangtod na sa Enero 28 ning tuiga, nakatalaw 327 ka mga kaso sa dengue ang Eastern Visayas regions. Matod ni Jelen Malibago, Information Officer sa DOH Regional Office 8, mas taas og 54% ang kaso karong tuiga, itandi kini sa susamang period niadtong 2022. Di nakatala ang DOH 8 og 213 ka kaso sa dengue sa tibuok rehiyon. Sa datos sa DOH 8, nakatala ang probinsya sa Leyte sa 10 taas nga kaso sa dengue nga miabot sa 165. Gisundan kini sa 59 ka kaso sa Northern Samar, 41 sa Southern Leyte, 33 sa Samar ug 21 sa Eastern Samar. Samtang usa ang patay sa sakit nga dengue nga gikan sa Tanawan, Leyte. Matod ni Malibago nga nag-edad kini sa 21 anyos ngadto na sa 30 anyos ang nakalas sa maong sakit. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.